Uy, alimango nga. Uy, ang laki. Ang laki nga. Nice. Oh. Alimango. Yan guys, maghahanap tayo ngayon ng alimango. Sama si Bossing, tsaka si Victor. Yan. Kung nagka-cellphone sa bunog. Ano ni? Bukto. Bunog. Ano yung pinagadumog peso? Ha? Nagdadaktal pa nga pasayan ano eh. Tani, nagdaktal nga pasayan eh. Kape na nih kape. Oh, nagadunga kape na eh. Pasahin mo. Bato mo ba? Ay. Anak. Oh. Anak ko yan. Apa? Anak. Meron. Pinitong. Panama ba sih? Ano ni? Ni. Anak tiba apa? Gabi ka pitatita ka nagdakta lang to. So, yan guys, maghanap kami ngayon ng alimango o tas ulang. Hipon. Yan. Gusto nyo mag-order mga ka-hunter. Tapos nakita di group chat. Oh. Aduma. Kung no inala, anya inala di ko na inala ti ko. Buka taut. Na? Ha. Hinto udang. Hipon. Oh, ayan. Jumping salad. Oh. Kung nakikita nyo mga kalodi, Jumping salad. mamaya tignan nyo, malalaking alimango yung kukunin namin mga kaidol. Mapupuno tong balde. Jojoin man di babae nyo, di na-accept yo. Jojoin man ay, nabrabe ka. Di na-accept. Di babae. Ay. Ayun. And guys, andito na kami sa ano, pagkukunan ng alimango. Jag bala. Bala sila pasulok ito. Tignan nyo guys. Pag-urahin kayo, pantay dyan, nakatabag. Ay! May! TikTok ka mo. Ay, talaga
Talaga. Unsa mo tan? Dili. Alimango guys. Ayan. Ni? Ang ala. Ang ala. Dajin. Yun. Ano namin yan guys, aalagahan yung mga maliliit. Kunin din namin, lalagay namin sa fish pond. Yan. Oh. Lalagay namin yan sa fish pond guys, yung maliliit na huli namin. Yan. Tas yung malalaki, yun yung mga kakainin namin. Why, good size ajin na. Siguro, panahon ko niya. Ganyan din ginagawa namin, Lods. Oh, maganda to, Lods. Magandang live. Magandang masaya. Yung feeling na kapag ginagawa mo to nawawala yung problema mo. Oh. Kasi yung isa guys, problema babae. Sus, joke lang. Nangorienter ng isda amin. Hindi pa namin nasubukan ng oriente mga idol, pero hindi ko alam, bawal kasi dito sa amin. Pero pag sa ano siguro sa sariling dito pala yan, pwede lang. Kaya order na kami. Baka next time. Sige, try nating mga oriente. Pinyaji dakal. Basit. Maliit. Apa lang? Puno kamutoyin. Ang rat guys. Naku kasi itong ang rat. Epic. Nya da Jane. Ang rat. Limag tao. Ha? Ma? Ada ya? Agkiraya. Awam manin. Taklan nih. Dito. Nih, maban nih si Muro to. Dajay nih. Hala, hangga ako puti ah. Sumur-suruk garut. Sip-siputan lata ah. Sip-siputan. Nagpaspasan nih. Apa naman? Dajay nih. Nih, nagsalim. Marahin? Batang ko niya. Nagsubli? Nagpaspasin niya. Sitin na lang ini. Oh, ano nagkastimo kami ni. Apa kastimo? Nagdaklang siriw ni. Datan.
Oo. Nala, Ni? nala. Ano na? Mo? Ala-ala. Dito ni. Dito. Ita. Antad bagi na. Makapapang case. So garo naggaro atid ano. Nalan. Ay, talaga. Yeah. Sugpaw. So, pwede ito. Oh, inso lang ah. Nice. Dagdag na. Oh, ano yung duwa tapay ko. Ang tugtong. Ganun. Ni? Datkan ni. Sajing ni. Eh, seriyo? May isa. Dua bati. Kiray mo. Pas talker ng udang eh. Dito eh. Naalat aja. Na, mga seriyo. Batang lang mga alam niya, maala kay talker eh. Papansin dagi din. Ni, tatamanan na eh. Masih dagdayo. Oh, mani. Parang ganito. Masih dagkay tulatan ah. Barang anak kiray yun na kiray ka wah. Unog day. Naang Nakataltal lang niya hindi ko. nagangin mo gayon ni. JNT. Tamanin ni. Ni? Ah. Nih, masih deg nih. Nice. Mga maliliwan na gigi ka. Apa nabayag man gigi aja. Nilala ko sayang. Ubing. Alaan no si Katiliwon ta kan katamaray. Ang itulto. Ini aja. Ni kargam tanah lamon. Mamadags lang ka. Ay, ado ah. Bira ka lang awanay. Ha? Pasayan tanalam tani. Tukulon ni. Udang. Tani udang ni, tani takali. Tada sa ako. Mata. Tupom. Ba nami ka. Mata. Oo. Indonesia, ngarasa. Rising. Oh. Nice.
Gasog po min eh. Natang ikan ni. Apa itu kilawam? Pada ni Victor na tuo. Kabado ko idi ken do ang pinilam dito eh. Dakkel nga rido ma, bugtang asim mal po di chinelas ko. Oh. Aji ko ay day. Agi tag giinom nung katoy na eh. Dati kita burrito. Dikta dan sa ulat ta dito yun. Sa makarakan niya sa bitak ko di ulo da. Ha? Uray ang kamam mo. Kaluganan guys sa Kinimado, Victor. Yeah. Kinimado ajubing. Oo. Ano kaya? Ay kita tinao udatal dito eh. Ano gang ko? Makita niya aja kali. Lagi na pa nag-running light. Oo ni. Kalata ko na. Pachusi ba? Di mo ente bak. Ha? Tararararara. Ha? Nili mo bagay. Wol-wol nga. Ino aja. Korikor? Na? Pag ganun tatada aja. Tanya rasa nih. Nih, naplagan. Nya aja. Banami. Ha? Mata ay ta? Aji nih, yung mata ni. Nagbatik. Ano yung mata ito? Piso? Damo din eh. Kamu naman. Na? Man. Nagbatitan malalasin ko garaw. Nagbatitan di mata na.
patitan.